Ngayon ay malinaw sa lahat na ang gawain ng Diyos at mga kuro-kuro ng tao'y di tumutugma sa isa't isa. Maraming salita na ang nasabi ng Diyos at marami na siyang nagawang gawain. Ang mga ito'y di tugma sa mga kuro-kuro ng tao. Kinakailangan ito ang tao na magkaroon ng tiwala at determinasyon upang mapanindigan nila ang mga nakita at nakamit nila sa karanasan nila. Ano man ang gawin ng Diyos sa tao, dapat nilang panindigan ang taglay nila at maging tapat sa harap ng Diyos at manatiling tapat sa Kanya hanggang sa pinakahuli. Yun ang tungkulin ng sangkatauhan, dapat panindigan ng mga taong dapat nilang gawin. Kinakailangan sa pananalig sa Diyos ang pagsunod at pagdanas ng gawain niya. Marami nang naisasagawa ng Diyos, masasabi na para sa mga tao. Lahat ng ito'y pagpeperpekto, pagpipino at higit pa ron pagkastigo. Wala ni isang hakbang ng gawain ng Diyos ang nakaayon sa kuro-kuro ng tao. Ang tinatamasa ng tao ay malulupit na salita ng Diyos. Pagdating niya, ang dapat nilang tamasahin ay buot at pagiging maharlika niya. Ngunit gano'n man kalupit ang mga salita niya. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Musta mo mga igsoon? Ako nagtuo nga naa kanunay ang kadaugan o panalangin gikan sa Dios nga atong gilagaran. Alaygon ng Dios nga paday nagpanalangin sa matag usadi naghatag kanunay o kalipay kalinaw sa atong pagpuyo sa kalibutan. Sa atong pagsugod mga kaigsuonan sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko with Shiny Team 101.3. Akong gihangyo matagusa sa pagpasalamat sa Dios. Patuta sa pagampo mga kaigsuonan, ato ang pasalamatan ng Dios sa iyang pagkamaayo. Amahan namo nga Dios ang kagagahom. Salamat o Dios sa kadaugan. Salamat Amahan sa imong pag-uban, sa imong pagpanlipot, sa imong pag-atiman sa matag usa nga nagpabilin sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa walay hunong nimo nga pagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Dios nga kanunay nga andam sa pagluwas, andam kanunay sa pagtabang, andam kanunay sa pagtubag. Ni atong mga tao nga misalig mituog na higugma kanimo. Amahan, salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-iya kanamo. Amo kang ipasalamatan sa amo na usab nga pagsugod ni nimong programa. Pinpadayon ka o Dios nagagiya kanamo nagaligon sa matagusa. I-bless Ginoo ang matagusa namo kakinabuhi. I-bless Ginoo sa imong mga pulong. Ang imong pulong mo'y among kadaog ag kalampusan nga mohatod sa kinabuhing way katapusan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Amo kang ipasalamatan, amo kang ipasidunggan sa pangalan ni Hesus diin magpanalangin ka karon. In
Jesus' name. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanang mga followers, listeners sa ato nga programa. Og mayong pakiguban sa tanan natong mga kaigsuonan nga naka-tune in sa ilang mga radio set. Mayong pakiguban ni Tio Filimon, mga Alianic family. Og mayong gabi, mayong pagpaminaw sa ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod na sa ato nga programa with Shiny FM 101.3 diri sa Kaluktugan, Barangay Sardinia, Malaboyok, Cebu. Nilang Cho Luciano, mayong gabi, mayong pakiguban og sa mga kamiguhan, mga makaingontang kahigalaan. Ni Brother Dodong, mayong gabi og mayong pakiguban ni Cao Joel, Daikura, si Papa Bibin, Binbin og si Mama Bibin. Og si Brad Ramon og bag-ong kuan diha no kanang atong igsuon si Brother Jason ni abot na pod. Salamat kayo sa pagproteksyon o uban no sa atong igsuon dong Jason nga gikan sa syudad nga miuli sa ilhang Pinoy anan. Mayo pagiguban sa mga De Villieres family, mga Dinoyo family, mga Alianic family. O sa tanan nga mga nakatune in sa ato ang Shine FM 101.3. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Brother Moses Cardente. O maayong pagiguban ni Brother Pedro Arsola. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanan nato mga suking tigpaminaw nga nagsunod nini mong programa I Declare Blessing. O maayong pagpaminaw sa tanan natong mga kaigsuonan, ilabi na ni Jimuel Dano, kay si Ruel Lacson o si Alde Ucunar. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Dawan Moral Edwin nga nanukad sa Valencia City. O maayong pakiguban usab ato makigsunan si Lisel Tihas Pakunla, mayong gabi og si Inang Ubaris, good evening. Si Eileen Rivas Kilisti, mayong gabi, request kog song imong gunit. Okay, alang sa mga mag-request mga kaigsunan, dili lang sa nako matagad yun no ang inyong mga request tungod kay atong oras gamay na lang sad. Dugay ko nakasugod mga kaigsunan tungod kay doon ako'y gipamalandungan nga mga pangutana. Adi nangutana nga to ang mga suking tigpaminaw usab nga matud pa silent listener. Daghan mga gipangutana kay gusto silang masayod sa kamatuoran. Wala nang masakit ang ingon sila nga dunay nangutana mga kaigsunan nga pwede po natong tagaan og pagtagad og atong hisgutan. Tanan ba kunong nagtuo makasulod bas kinabuhing dayon? Tanan ba kunong magtuo o tanang bang tao nga nagtuo Ginoo makasulod bagbagong langit o bagong yuta nga mao ang kinabuhing dayon nga wa nay katapusan. Kinahanglan ang tao nga nagtuo Ginoo, kinahanglan makasiguro gyud ta sa atong tubag. Og ang tubag mga kaigsunan kinahanglan ato gyung mabasis bala ang kasulatan kay kumutubag ta nga wala mabasis bala ang kasulatan mga kaigsuonan dili na nagikan sa Dios nga atong gilagaran. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw ni Elgin Gomez Ivanias o ni Shirley Tumaudo, si Ginali Sirapiloy. Ang ako asa nga taga pagtagadha ang inyo lang usang mga ngan. Siguro ang inyong mga message. Maayong gabi ni Regine Pahardo o si Paps Jilon Mingito Garces. Maayong gabi, maayong nga pakiguban. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Naomi Piano Caranil og ni Ruel Lacson. Og maayo nga pakiguban usab ni Romelita Bugais. Maayo nga pakiguban. Maayo nga pakiguban ni Romelita Bugais
gikan sa Liloan, Southern Leyte. Si Prima to Loving Silvano, maayong gabi og si Gigi Mes, maayong gabi og ni Marlinda Samya. Maayong gabi ni Girly Salvia Pigalan og ni March Inston. Hi Pastor, maayong gabi. Maayong gabi ninyo diha. Si Jose Cabugnason is watching right now. Og si Marlinda, matod pa nakaapas pa ko sa inhang live. Og si Nicanor Sodaria, maayong gabi. Maayong pakiguban. Mga bansa at makikita ng mga mata, nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng may lahat? Hinaganap ba? Akala mo ba yan? Handa ka na ba? Matod pa sa awit mga kaigsuonan, handa ka na ba? Sa Binisaya pa mga kaigsuonan, andam na ba ka sa pagbalik ni Ginoong Hesus? Usa kini ka awit mga kaigsuonan nga kinahanglan natong matagaag pagtagad kung aduna ba tay tubag nga tin-aw og klaro o kining atong tubag nga tin-aw og klaro ato bang mapabarugan sa panahon nga kita mo atubang na sa Dios nga atong gialagaran. Mayo nga pakiguban ni Jocelyn Oligar o Antonio Matugas. Mayo nga pakiguban ni Gingging Simpron. Si Marlinda Samyao Relabo. Mayo nga pakiguban. Sa inyohang mga message, dili lang siguro nako kaayo mabasa ha. Siguro kung na ako'y mapasiklapan diri nga pangutana, pwede ra gyud nako matagaan og pagtagaan. Mayo nga pakiguban o good evening ni Tio Jose o ni Tia Rita. Mga kaigsuon na nato mga silingan diri sa Kalugtugan. Dunay nangutanan nako mga kaigsuonan, mao hinungdan akong gipamalandungan tungod kay kinahanglan gyud pod na masiguro gyud ang ato ang mga kaigsuonan nga nagpakisayod mahitungod sa kinabuhing way katapusan. Siguro mga kaigsuonan pwede ra pod gyud nato nga matagaan og pagtagad sa ato karong panag-uban og ugma pwede nato nga mapadayon ang sulat ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 8 nga naghisgot sa katungdanan sa pagka-apostoles. Usa sa mga pangutana mga kaigsuonan nga tagaan nato pagtagad mga kaigsuonan kus Ginoo, ang tao nga nagtuo, may posibilidad pa ba nga siya dili makasulod og kana bitang bag-ong langit o bag-ong yuta, kumbaga bag-ong Jerusalem nga maoy gisaad sa Ginoo nga wa nay katapusan? Doon na pagay mga pangutana mga kaigsuonan nga ang kaluwasan mawagtang ba? Ang kaluwasan, mawa ba ang kaluwasan? Ang tinuod mga kaigsuonan, kung imuha nga tan-awon ra gyud sa Biblia, ang kaluwasan di gyud na mawa. Bot bang ipasabot Pastor Gideon, save always save? Ang kaluwasan mga kaigsuonan, permanente na siya. Di gyud na siya mawa ang kaluwasan tungod na sa grasya. Kay ang grasya maoy ang naghatag sa kaluwasan ang grasya. Pero ang pangutana nga ika-follow up ana mga kaigsuonan, kung ang tao nagpabilin ba diha sa kaluwasan? Diha sa kaluwasan mga kaigsuonan kus Ginoo,
Dunay mga gikinahanglan nga ampingan. Kumbaga mga kaigsunan dati sa requirements. Kung ang tao na anas kaluwasan, kinahanglan magkinabuhi siya sa requirements. Kung wala siya magkinabuhi sa requirements mga kaigsunan, makasuhod ba siya sa kinabuhing way katapusan? Mauna mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang kaluwasan permanente na siya. Sa ako nang gikaingon, ang kaluwasan di na siya mawa. Magpabili na siya mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Pero adunay paluap nga pangutana. Ang tao nga wala magpabilin sa kaluwasan, makasulod pa bagyapon sa kinabuhing way katapusan. Matod pa ni Merlinda Samyaw, Pastor, ngutana ko, ngutana ko nimo apil ba sa kaluwasan ang unsa man ni tithes ug ang offerings. Apil ba kuno, okay? Nindot kayo ni siya. Ang tithes ug offerings, apil ba kuno sa kaluwasan? Actually, dili na siya kanang dili gyud na siya makaingon ta nga naay mga pangutana magod nga dili kayo bitaw dapat kanang dili maayo tubagon kumbaga. Nganoan mga kaigsuonan tungod kay mo resulta rag kalibog. Pero kay nangutana gyud ang atong igsuon, Pastor, ngutana ko nimo apil ba sa kaluwasan ang tithes and offerings? Ang tinuod sa mensahe sa tithes and offerings, ang tao nga wala maluwas o ang tao nga naluwas, pwede siya mubuhat ana. Sa klaro nga pagkaistorya, dili siya apil. Nganong dili siya apil? Kay ang tao nga wala maluwas, pwede man siyang mubuhat og pwede man siyang mo tithes, pwede pod siyang mo offerings. Usa sa mga istorya des Biblia mga kaigsuonan, kabantay mo sa mga hipokrito nga tao nga kanang nasakpan ni Jesus bitaw. Si Jesus mga kaigsuonan, kung imong lantawon sa Biblia, ang ilang panimbahon sa panahon nga manimba si Jesus, ang iyang atngan ang sudlanan sa templo. Kay nganuman adto man siya muganti kung kinsay tinud-anay nga naghatag. O niya dito niya nakit-an nga dunay naghatag, daghan kayo pero kapin lang sa ilang kinitaan. Kumbaga wala gyud sila maghatag sa insakto. Doon na po'y naghatag mga kaigsuonan, gamay ra gyud kaayo. Pero ang gihatag sa usa ka tao nga gamay ka iyang gihatag, mautoy iyang kinitaan sa usa ka adlaw. Put ipasabot, grabe kad bililhon ang iyang paghatag para sa Dios. Ka-imagine na ang kinitaan niya sa usa ka adlaw iyang gihatag sa Dios. Ikumpara nimo sa daghan kaayong mga tao nga naghatag og daghan para sa Ginoo pero kapin lang pod ito sa ilang kinitaan. Kumbaga dako gyud kaayo ang ilang kita income sa usa ka adlaw, lamang dili sila kahatag ani sa Dios. Muna nga ingon pa gyud si Jesus mga kaigsuonan. Nakadungog si Jesus sa usa ka pag-ampo ni atong usa ka tawo nga kana bitaw habugiro. Ingon ang usa ka tawo nga, Amahan, naghatag ako sa tanan. Naghatag ako ikanapo sa tanang abot sa ako ang makabtangan. Iyang ginganlan sa sibuyas, sa kaningag. Pero tindaghan na tong iyang ipanghisgutan. O niya, dili ko pareha aning usa ka makasala nga way hatag-hatag. Apan unsa may giingon ni Hesus ngadto siya mga tinuna, kinsa may gidawat o gikahimutan sa Dios, katubang naghatag ikanapo nga nang hinagbog sa uban, or karing wa kahatag sa ikanapo pero naghinulsul siya nganong wa siguro pud siya kahatag ikanapo, no?
O na nga, ang tinuod mga kaigsuonan, ang paghatag og tithes o ang paghatag og offerings, mga ilhanan na siya sa tao nga nakabatog kaluwasan. Mga buhat na siya og bunga na siya, resulta na sa tao nga nakadawat og kaluwasan. Pero kung nakadawat ka kaluwasan, wala ka buhat sa mga gibo, mga pamaagi sa Dios mga kaigsuonan, kinahanglan tang maghinulsol ana. Kinahanglan tang mamalandong, kinahanglan tang maghinulsol nganuman kay inani man guni siya. Okay, ato ani nga klarohon. Dili man gud ta ka ingon nga nahigugma ta sa Dios nga di ta kahatag. Kay kung doon na tay gugma, di gyud na mahitabong di kakahatag. Pero kung wa kay gugma, pwede kang muhatag, labaw pod nga di pwede sad nga di gyud ka muhatag. Mo nay tinuod mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Na ato hinumduman ha. Akong klarohon ang istorya. Pwede kang muhatag nga waay gugma, pero di ka pwedeng mahigugma nga di ka muhatag. Basta kay tinuod gani kang naay gugma, muhatag gyud ka. Apad kinsa man ang taong dunay gugma sa Dios, siya nga tao nga dunay pagtuo. Siya nga dunay gugma. Siya nga tao nga tinud-anay nga naa sa kaluwasan. So dunay mga pangutana manggod kinahanglan diskason. Kay naa magoy mga pangutana mga kaigsuonan nga kana bitaw nga oo o dili ra ang tubag. Ingnon nimo pangutana kung pananglitan. Pre ani, Pastor, mangutana ko, apil ba sa kaluwasan ang offerings o ang tithes? Oo o dili? Anya kung i-discuss, dili kinahanglan discuss, Pastor, kay ang akong gipangayong tubag, oo o dili? Kanang pangutanaha, pwede na siyang tubagon sa dili, pwede siyang tubagon og oo. Okay. Apil ba sa kaluwasan ang tithes and offerings? Gamito natong oo. Okay. Ato asa ning palongon mga kaigsuonan para klaro ba? Ang apil ba sa kaluwasan ang tithes and offerings? Atong gamiton kining oo. Kay di man guna pwede nga usaray ato ang i-discuss ana. Oo nganuman. Dili nganuman. So aritas oo. Apil gyud na sa kaluwasan. Kay nganuman dili lagi makabalibad ang tao nga naa sa kaluwasan. Kay ang tao nga naa sa kaluwasan, igsuon ko sa Ginoo, tinuod siya nga gipanguluhan sa Dios nga atong gilagaran. Walay tao, timan ini ha. Walay tao nga naa sa kaluwasan nga siya ra gyapon nangulo. Timan ini ha. Timan igyon ninyo. Kung naa kay kaluwasan, si Jesus mo'y nangulo ana sa imong kinabuhi. Pero kung muingon kang naa kay kaluwasan, ikaw ra gyapon nangulo, ikaw ra gyapon ni desisyon igsuon ko sa Ginoo. Nang limpong rataanas ka og galingon. Kay dito pa lang sa requirement sa atong Ginoong Hesus, isip mahimong tinun-an, isip mahimong sumusunod, did-an na magani nato ang atong kaugalingon. Kinahanglan si Jesus na magani ang atong hari, kinahanglan siya na magani atong pangulo mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So dito pa lang mga kaigsuonan, sa pagsuod pa lang nato diha sa pagtuo sa Ginoo, dili na kita ang nangulo. Kung dili na gani kita ang nangulo, nagpasabot kini nga ang tanan nga mga pamaagi, mga sugo diha sa Biblia nga gikan sa Dios, atong kalipay ang pagsubmitar niini. O niya ang paghalad, ang pagtayt sugo man. Mao na nga apil ba sa kaluwasan ang tithes and offerings? Yes.
Pero kung dili na i-discuss, daghang daghang mag-away mga igsoon, daghang maglalis. Arita sa dili apil. Nganong dili man, pastor? Kay dili tanang nag-offerings, dili tanang nag-tithes, luwas. Dunay mga hipokrito nga nag-tithes, dunay mga hipokrito nga nag-offerings. Ato hinumduman sa panahon nilang Cain og ni Abel, pareho silang naghalad. Pareho silang nagtuo. Pero pareho silang nagtuog Dios. Pero dili pareho ang kondisyon sa ilang kasing-kasing. Dili pareho silang misubmitar sa unsay gusto sa Dios. Ang kang Cain, siya mo'y nagbuot, dili ang Dios mo'y nangulo. Pero kang Abel, walay lain nga nangulo kaniya kundi ang Dios. Pareho silang naghata, pareho silang naghatag ng sakripisyo, pareho silang naghalad, pareho silang nanugyan sa Ginoo. Pero dili sila parehong gidawat sa Dios. Okay. I hope Sister Merlinda Samyaw, imong nakuha ang mensahe nganong oo, nganong sad nga dili. Doon na magoy mga tao god nga mangutana nga ang gusto ra gyud paminawon nga tubag oo ug dili. Maumanay kasagaran nga kanang nganong wala mahuman ang debate. Kabantay mo mga kaigsunan nga diha sa social media kanang ang ilang debate wa gyud lami. Puro paghinambog. Unya ilaha dayong putol-putulon ang mga video, dayong ila dayong kuhaon tong mga sipyat sa ilahang kontra, dayong ila dayong ipos. Wa gyud klaro, wa na gyud. Kayon kong wa gyud klaro. Muna niingon si Pablo mga kaigsuonan kanang pakiglales. Wa gyud maayong samputanan, walay maayong ending ba. Mga pagbugal-bugal na lang. Okay. Arita mga kaigsuonan sa uban nga mga mensahe. Kaysa pag yun na ay mga mensahe diri. Anay mga damgo no. Ngutan na magtagad sa kus mga uban nga mga mensahe diri. Si Alvin Torion Avillanosa uugyod na pastor. One of commandments God kung nakasabot ka sa pulong sa Ginoo. Makabuhat ka pagtabang o pag-support sa mga buluhaton sa Ginoo. Actually kanang paghatag resulta gyud na siya sa imuhang kaluwasan. Kanang paghatag ba? Di man gyud mahitabo nga muhatag di gyud mahitabo nga naluwas ka nga di ka muhatag. Naday naluwas ka o niya wa gyud ka muhatag. Ang tao nga naluwas, buot ipasabot ana, ang iyang kasing-kasing natugyan na sa Dios. Nahalad na sa Dios. Napabay iya ha? Mangutana ko ninyo, kung ikaw naluwas na, unsa may gipakita sa Biblia nga nagpamatuod nga ikaw luwas na? Okay. Ari ko nota sa kon bitaw kining pagtagad no. Okay, ako'y mangutana. Aniya pagustuhan ta mo og unsaon na ninyo pagtubag. Unsa may mga ilhanan nga nagpamatuod nga ikaw luwas na. Okay. Nindot na siya nga kanang ako'y mangutana mga kaigsuonan. Kay daay mga pangutana mga kaigsuonan nga dili kanang di ko ganahang motubag sama sa nangutana nako mga kaigsuonan. Di gyud ko ganahang motubag kay ang iyang gusto oo dili. Iko nga di gyud ni matuno. Di gyud ni matuno mga kaigsuonan. Mao bitaw na nga si Ginoong Hesus gipangutana sa mga presiyog sa mga magtutudlos balaod sa mga presiyog sa disiyo. Naay mga panahon nga si Ginoong Hesus mga kaigsuonan di gyud siya motubag. Kay ngano man dili makaayo
mosamot ang ilahang kasuko kung motubag si Jesus. Sa mga debate, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dunay mga pangutana nga mudala kana bitaw muabli hinuog sayop. Dunay mga pangutana nga kung imuhang tubagon og sakto, mo resulta hinuong sayop. Dunay mga pangutana, mga kaigsuonan, nga kana bitaw imbis magkaduol, magkalayo hinuon. Munang dili tanang pangutana nang inahanglan og insaktong tubag. Okay. Unsa may mga ilhanan nga ikaw luwas na. Kana siya, dili gyud na siya pwede nimo tubag og uog dili. Nagkinahanglan gyud na siya tubag nga imuha gyud nang i-explain. Nanginahanglan nagtubag mga pulong nga gikan gyud sa Biblia. Good evening, Pastor Gideon. Mayong gabi hindi pod nimo diha, Sister Aneb Serenio. Taga-asa gani inyo, asa gani inyo ha, Sister Aneb Serenio. Ingon diri magkinabuhing Dios noon. Usas mga ilhanan nga ang tao luwas na magkinabuhing Dios noon. Kanus apod magkinabuhing Dios noon, matag Domingo ra. Kinahanglan magkinabuhi kang Dios noon sa tanang panahon. Muingon ganing sa tanang panahon nga gisulayan ka, dapat Dios noon gyapon ang imuhang baba. Dapat Dios noon gyapon ang imong kinaiya. Kanang nagkalisod ka, dunay mga panahon nga naay balatian. Di magyud mahitabo nga ang tao way balatian. Kay before mo expired ang edad sa tao, mga kaigsoona, naagi na'y pamation. Naaday pamation ang ilahang mga kanang hawak, mga tuhod, labi na mag-edad na mga kaigsoona, daghan na kay ng mga sakit. Ang nindot kaayo nga kinabuhi, mga kaigsonan, nga kana bitawng natiguwa nga gikuha sa Ginoo, si Jacob. Si Jacob, mga kaigsonan, grabe na siya katiguang. O niya, wa gyud siya moingon nga nagkasakit siya. Sa iyang pagkatiguangon, gibantayan na siya, kay di na siya kalakaw, di na siya higda na gyud siya. O niya, nihangyo ra siyang matug. O niya, wa na siya maginhawa. Nindot kayong kamatayon ni Job, ni Jacob. Okay. Sa Davao. Sa Davao dahil inyo ha. Sige, amping mo diha. Ang taong maluwas na pastor, ang taong naluwas na pastor, si Jesus, naa sa iyahang kinabuhi. Excited ka, maminaw sa iyang mga pulong. Sige ka, huna-huna. Okay. So daghan kaayo mga kaigsuonan nga ni-react, no? O niya, nindot kay ang mga mensahe nga niabot po diri sa ato ang programa. How about sa imuhang kinabuhi? Unsa may imuhang nasabtan? Unsa may imuhang nakatunan? Mahitungod sa kinabuhi nga nakabatog kaluwasan? Unsa may mga ilhanan o igong basihanan nimo nga ikaw luwas na? Matod pa diri, mga kaigsuonan, si Maria Presente, dili na ikaw ang nagbuot sa imong gusto. Madungog jud na nimo ang tingog sa Holy Spirit once mosupa ka sa iyang conviction. Amo na nga, di lagi mahitabo, mga kaigsuonan, nga ang taong luwas na, di ka muhatag para sa Dios. Nahatag na gani nimo ang imong kasing-kasing. Nahatag na nimo ang imong hunahuna, tanan. Napabay dili nimo mahatag? Samot na sa pamaagi sa Dios, mga kaigsuonan. Maubitaw na nga, mailahan nato, mga igsuon, nga nahigugma sa Dios sa tibok na tong kasing-kasing, sa tibok na tong kalag, sa tibok na tong hunahuna, sa tibuok na to nga kusog, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kung sa mga pinakaklaro o pinakasimple nga mga pamaagi nga gipakita sa Biblia, atong natuman. Kaya mo ingon ta, Lord, gihigog matikas sa tibok kong kasing-kasing. Wa magani kakatag ka na po, nagtibuok no kasing-kasing. ang yawa mo, Ismail, ana. Ngano man, nagkat-on kag pamutbut. Maumag yun ay tinuod yun, mga kaigsuonan. O niya, ang Biblia, kung imong tan-ahon, kinsa may
amahan sa mga bakakon, sa mga butbuton. Dili gyud mahitabo nga ang Dios mo'y amahan sa mga butbuton. Giklaro diha sa Biblia nga ang Yawa gyoy amahan sa mga butbuton o sa mga bakakon. O niya, usahay, wala ra ba takabantay mga kaigsunan kus Ginoo nga kana bitaw mo ingon tang gihigugma ti ka sa tibuok kong kasing-kasing. Gihigugma ti ka, Lord, sa tibok na akong kusog, sa tibok kong kalag, sa tibok kong hunahuna. Kay dili man na pwede sad nga dili nato paningkamutan. Dili gyud na pwede pod nga dili nato na masintro sa atong kinabuhi kay sugo man na. Og kanang maong sugo, mao'y pinaka-importante og pinakadakong sugo labaw sa tanang sugo. Higugma ang Dios sa tibok kalag, sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong hunahuna, sa tibok mong kusog. Kanang pulunga nga giklaro ni Ginoong Hesus diha sa Mateo 22 mga kaigsuonan kus Ginoo. Ang pinakadako ug pinakaimportanteng sugo dapat maunay maklaro sa atong kinabuhi. Ikaw gihigugma nato ang Dios sa tibuok natong kusog. Sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag. Naapabay dili nato mahatag. Mao na nga kung muingon ta nga apil ba sa kaluwasan ang ikanapo og offerings? Perting laro ha, perting yung pagkaapila. Pero napoy tubag. Dili sad apil. Ngano man naaman pugoy ni hatag ikanapo, napoy ni hatag og offerings. Wa di ay maluwas. Ha? Klarohon lang nato ha. Sige. Si Ryan Abalde. Ang tao nga naluwas na pastor, okay, ako ni nga na kuan. Ato ani tagaag pagtagad kini bitawng mga pangutana. Pastor, ipamuhay ang salita ng Dios. Sundin ang kaniyang saloobin. Diba no? Salamat kaayo ni Jocelyn. Ingon siya ipamuhay, but ipasabot nga ikinabuhi ang mga pulong sa Dios og sundon ang iyahang mga gusto kaniyang saloobin or kalooban. Ang gusto sa Dios, kabubuton sa Dios kumbaga. Ingon si Evelyn ECU. ECU ba ni pagbasa ni? Salamat Lord sa imo mga pulong. Ako ang gitagad karon mga pangutana usa mga kaigsunan. Pwede ra gyud kaayo mo mangutana. Luwas na ako pastor kay pakamatay ni Jesus alang nato. Nagpakamatay si Jesus alang nato. Okay. Matod pa ni Inday Dorlin in Cabo. Tanan bang mga tao nga gipakamatyan naluwas? Kay tanang tao gipakamatyan biya. Pero dili tanang tao mingdawat. Duna po'y mga ningdawat wala sad magkinabuhi. Kay wala nila maklaro ang pulong pagdawat. Kay naamanggoy mga tao, mga kaigsunan nga nagdawat, diha lang sa mga pagampo. Okay, repeat after me. Unsay ang akong ilitok, litok ka. Ginoo, Ginoo. Ni ako. Makasasala. Gidawat ko ikaw. Unya pagkahuman na. Okay, diretso na ta. Ilista ang imong ngalan dito sa Laker Boys Kanbuhi niya gidawat na nimo kapila na mga taong kapila mo dawat. Mao na nga dili tanang mingdawat nakabatog kaluwasan. Kay ang tinuod nga tawo nakabatog kaluwasan mga kaigsuonan. Wala naay laing nangulo sa ing kinabuhi kundi si Jesus na. Doon na pagipangutan na pastor, tanan bang tao nga nangaluwas malangit ba? Lalom kayong pangutanaha mga kaigsuonan. Lalom kayo. Siguro mo ingong gyud ka nga alangit yun naade ay nga naluwas di malangit. Kung imo lang taon tun-an ra gyud nimo ang Biblia mga kaigsuonan naa.
I hope inyong nadungog ang ako ang tubag. Lahom nga pangutana. Ang tanang mga tao nga nangaluwas, sigurado ba silang malangit? Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, sigurado ba silang malangit? Kung ikaw naluwas, sigurado na bagyog kang malangit. Mga kaigsuonan, pwede na nimong tubagon, oo, dili. Ya di man sa pwede nga dili nimo na madiscuss. Ngita ko dirig pangutana kanang ato ang mahisgutan diri pag-ayo. Si Inday Dorlin isa luwas nako, ako na ning nabasa. Maayong gabi, Pastor, salamat naka-live na pod ka. Magapanalangin na pod, mapanalanginan na pod ang mi sa imuhang wali. Actually mga kaigsuonan sa pagkakaron dili usa nako hisgutan ang unang Korinto kapitulo 8. Hangtod 9 o ni hangtod mahuman ang unang Korinto kay ako ang gitagad mga kaigsuonan kini mga pangutana kay nainanawag kay ganina wa gyud ako matubag kay ako ang gitagad ang mga pangutana kay naay mga pangutanang kinahanglan yung atimanon o tagdon. Sister Maricel Henriksen nakig-uban maayong gabi maayong nga pagpaminaw sis. O niya matod pa niya, kumusta mo pastor? Okay ra gyud mi. Salamat kaayo sa imong pangumusta sis. Salamat kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Si Merlinda Samyaw Rilabo, ang akong gibasihan sa akong kinabuhi pastor nga gibag-o nako sa Ginoo mapugnan na nako ang pagbuhat og mga dautan. Mga buhat og malipayon kanunay bisan sa mga pagsulay nga moabot sa akong kinabuhi. Munay mga gibasihan nga naanasay self-control usas mga bunga sa balang espiritu. Maunay mga makit-an, mabati, masaksihan nato sa atong kinabuhi nga makapugong na ka. Dili na ka makabuhat og dautan. Kung dili ka makabuhat og dautan kay naana kay pagpugong, labaw na nga dili nakakabisyo. Dili na nimot mahatagan ang imong lawas sa mga butang nga makadaot niini. Salamat kaayo. Si Antonio Matugas, maayong gabi. Ingon diri si Inday Dorlin, ikabo ingon siyang amen pastor, yawa ang amahan sa tanang mga butbuton. Ingon din si Merlinda Samyaw, ang naangkon og kaluwasan, pastor, katong tao nga makontinto nga og unsay naa maurapod ang ikalipay niya. Okay. Mura kumbaga dili na mistil pang mangayo kay kontento na. Makatawa ra gyud po tawa. Kanang kontento ka, usa na siya ka blessing kana makontento ka. Kay kanang makontento ka bitaw diskasonon mangguna pod biya. Kanang the word makontento buot ipasabot, ikaw na'y bahala Lord. Di na lang yung ko mangayo. O niya kay naa may gi-request sad ang Biblia pangayo. Doon na kay gusto nga mahitabo sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Doon na kay gustong masinatian, mao hinungdan nga nangayo ka. Wala nga tanan bitaw nga mga tubag kinahanglan gyud siyang i-discuss. Naay mga tubag siguro nga dili na kaayo kinahanglang discussion, pero kasagaran mga kaigsuonan kinahanglan gyud na siya nga naay mga pulo nga gikas Biblia. Pastor, maluwas ba ang tao nga lain-laig simbahan ang ihang ginasimba? Actually, kung kana nga klase pangutana, wa gyud nay kaluwasan. Kay ang iyang ginisimba ang mga simbahan man. Kung klarohon ang imuhang mensahe si Ilnando Sirwi Ilnando Pirasol. Pastor, maluwas ba ang tao ng lain-laing simbahan ang iyang ginasimba? Di gyud na maluwas kay nisimba man sa lain-laing mga simbahan. Buti pasabot ang mga simbahan iyang gisimba. Dili manggani maluwas ang napamanggani mga tao nga
Dili maluwas bisag Dios na ang gisimba? Sure ka, Pastor Gideon? Nanimba na gani na, di pa yun maluwas. Tinuod na, oy. Tinuod yun na. Diri sa atong programa, daghan ka imong makatunan. Unsaon nimo paghatag og mensahe nga gikan sa Dios, Pastor Gideon, kanang imong gisulti nga doon na pa'y mga nagsimba nga dili maluwas. Doon ay nagsimba sa Dios nga wa pa gani maluwas. Or samot na nga di gyud maluwas kay wa man gani maluwas. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, doon ay mga taong nagsimba sa Dios, wala dawata sa Dios. Doon ay mga taong nagsimba sa Dios, wala kahimot isa Dios. Mismo si Jesus ang nakasakop. Mateo, Kapitulo 15, versikulo 8, hangtod sa versikulo 9. Nagdaig sila sa Dios, pero ang ilang kasing-kasing halayo sa Dios. Labaw ng halayo sa Dios, kaya ang ilang gitudlo, di gipasumangil pag yun, nagikan kuno sa Dios, pero hinimo lamang di es mga tao. Muna nga, dili tanang nagsimba sa Dios nakabatog kaluwasan. Kay dili tanang nagsimba gidawat gikahimutan sa Dios. Okay. Wala sila ihilihi sa Ginoo maong maayo gyud, pastor, ipaputli permi ang atong kasing-kasing sa matagtak na gikan ni Romilita Bugais. Wow. Sa kanindot ka mga mensahe, mga kaigsonan. Mao bitaw nang dili bitaw ta magsalig nga nakasimba, okay na. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, matag karon og unya gikinahanglan nga eksamino nato ang atong kaugalingon, ang atong kasing-kasing, kung wala ba ni mga lama, wala ba ni mga mansa, wala ba ni mga mangandoy og dili maayo nga dili ikahimaya sa Dios. Eksamino na to atong una-una, atong kasing-kasing, ang ato ang mga pinulungan, ang ato ang mga binuhatan. Kinahanglan, mo examine yun ta. Kaya na ang gani mga nagwali, na ang gani naghimo pag mga milagro sa ngalan ni Ginisus, nagwali sa mayong balita. O niya, nagpakawas pag gani gyawa sa ngalan ni Ginisus, di pa man gani makasulod sigang irian sa langit. Samot na nang wag gani kaila Ginoo. Pastor, pwede explain ang taong luwas dili malangit? Para donay katinawan sa tanan. Salamat, Pastor, and God bless. Ang taong kunong luwas, palihog explain, Pastor, nga dili kuno malangit. Maunay usas pangutana, mga kaigsuonan, Pastor. Duna ba'y mga taong luwas nga dili malangit? Okay. Daghan karong mga tao nga nagtuo nga ang kaluwasan pinasikad sa pagtuo. Okay. Ang kaluwasan mabatunan pinaagi sa pagtuo. O niya kuhatag mga bersikulo nga dunay mga tao nga nangaluwas gikan sa sala kay mingtuo na sila ni Jesus. Pero dili malangit. Hatag-tag bersikulo, pertindaghan na gyud. Ari sa ta sa Old Testament, unya lang nato hilabtan ang New Testament. Ang Old Testament naghatag og hulagway kung unsay mahitabo sa New Testament. Musugot kag sa dili, mao gyud na pakita sa Biblia. Ang salamin nato, mga kaigsuonan, ang panag-ingna nato ang mga panghitabo sa Old Testament. Okay. Ang mga Israelita gisaaran sa Dios og yutang saad nga maong Kanaan.
Giluwas sila, ang pulong giluwas, buot ipasabot, nahitabo na ang dakong kaluwasan sa mga katawhan sa Dios nga mao ang mga Israelita, diin sila naulipon og 400 years didto sa Ehipto. Giluwas sila sa dakong gahom sa Dios, pinaagi kang Moses. Sa diha nga naglakaw sila sa kaluwasan, dili tanan nga mga tao nga naluwas gikan sa pagkaulipon sa Ehipto nakasulod sa yutang Kanaan. Okay. Arita sa prayer ni Abraham. Si Abraham, ikaduha na sad ni. Si Abraham mga kaigsuonan, nagampo siya sa Dios nga dili gyud laglagon sa Dios ang Sodoma Gomora kung ang Dios makakita og mga taong matarong. Apan gamay ra kaayo ang mga taong matarong nga nagpuyo sa Sodoma Gomora. Ug usa niini ang mga pamilya rasad ni Abraham pag umangko niya nga mao si Lot. Gihatagag kaluwasan si Lot, iyang asawa ug ang iyang mga anak. Ang pangutana, nakaabot ba silang tanan sa dapit diin nila maangkon unta ang tinuod nga kaluwasan? Dili sila tanan nga nakaabot. Kay ngano man ang asawa ni Lot wala magpabilin ni wala mutuman sa instruction sa anghel. Daghang kay mga tawo nga nagtuo pero wala magkinabuhi. Hinumdumi ang kaluwasan, muabot sa diha nga ang tao mutuo. Pero dili tanang tao nga nagtuo nga nagmatinud-anon milahutay. Mao bitaw nang diha sa 7 ka mga simbahan sa gipadayag, dunay mga tao nga nakit-an ang Dios, nakit-an sa Dios nga kining tawhana grabe kaayo ni nga nahigugman nako sa sinugdanan. Grabe kay nangalagad, grabe kay nagampo, grabe kaayo nga nagtuon sa Biblia. Pero sa dihang nagsugod, nagpangibog sa mga butang sa kalibutan, gagmay na kay kinampuan. Diba? Si Apostol Pablo, daghan kay isang mga diskusyon di as Biblia nga naay mga tao nga naagyod sa kaluwasan. Pero sa tunga-tunga, wala na may kaluwasan. Pangutana, makasulod ba sila sa langit? Okay. Arita sa New Testament, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Nganong naay mga taong nangaluwas, di na noon malangit. Naay sambingay si Jesus. Klaro kay nang sambingay si Jesus. Wa na say lain nga gipasabot diha ang kinabuhing Kristohanon. Mateo Kapitulo 25 ang napulo kadalaga. Kanang napulo kadalaga mga kaigsuonan kung imong lantawon ana, wa nay laing gisultihan ana kita. Kitang mga tao nga nakabatog kaluwasan. Naanagod sila'y suga, naanagod sila'y lana. Nanatay mensahe sa Dios, nanato ang balaang espiritu. Pero kung sa atong pagkakristohanon, wala nato ipadayon ang nasugdang buluhaton. Ang gipakita ni Jesus, 5 ra kadalaga ang makasulod og langit. Ang 5 kadalaga nasirad-an sa langit. Okay. Daghang kayong bersikulo. Juan 15. Naamoy Biblia diha, pwede kay na ninyo nga kuanon. Kanang pwede kay na ninyong basahon. Juan 15. Aritas Juan 15. Mo na bitaw nga kini nga tong pagpangalagad hinugtanay ni bakos
Kinahanglan mga kaigsuonan, dili ta magluya-luya. Lisod man gani maluwas ang taong matarong, usa pa ka nang wala na magtinarong. Una mga kaigsuonan, maluoy ko sa mga tao bitaw nga magsudo nga grabe sila ka 100% nga nangaluwas makasulod yung langit. Daghang kay mga Kristohano o mga tao nga makig lantugi sa laing tao. Daghang kay mga tao nga nagtuo nga makiglantugi sa tao nga naapoy pagtuo nga sila ra gyud maluwas, sila ra gyud sakto. Ang ilang kaluwasan di gyud mawala. Ilang taon na tos Biblia. Ilang taon na tos Biblia mga kaigsuonan sa Juan 15. Ato ni nga tan-awon mga kaigsuonan kos Ginoo. Ingon sa dinhi, ditso kog 5. Ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin ka nako ug ako diha kaniya mamungag daghan kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin ka nako mahisama sa kasanga nga ilabay og malaya. Pamuniton kini og itambog sa kalayo aron masunog. Kun magpabilin kamo kanako og akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisag unsa og madawat ninyo kini. Kining mensahia mga kaigsuonan kung pisa-pisahon ni daghan kaayo ning pwede nga kana bitang bantayan. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay og malaya, pamuniton kini og itambog sa kalayo aron masunog. Daghang kayo mga tao nga nangalagad apan wala makapadayon. Mao bitaw nang giklaro ni Ginoong Hesus nga ang magpadayon mauray maluwas. Ato ning paminawon mga kaigsuonan. Naay mga pasalig ang Dios nga tabangan ta aron makapadayon. Yes. Alang ra pud nis mga taong seryoso nga nangalagad. Sa versikulo 1 ug versikulo 2 sa Juan 15 ato nang hisgutan. Minaw sa taggamay ani nga kuan. Kanta nga magpadayon. Sa katapusan siya ra gayud ang maluwas. Okay, ako ning ihunong ha. Ang magpadayon hangtod sa katapusan siya ra gayod ang maluwas. Ang word nagpadayon nagpakita na nga nagsugod na siya. Pangutana, ang taong nagsugod wala pa ba di ay niya ang kaluwasan? Ang pulong magpadayon hangtod sa katapusan nagpakita na sa tao nga mingsugod na sa pagpangalagad. Ang tao nga mingsugod, mi desisyon na, midawat na sa atong Ginoong Hesus, giklaro sa Biblia na anang kaluwasan. Pero nganong gisulti pag yun ni Jesus na 24, Mateo 24:13. Kaya nga naman, daghang kay mga tao nga naas kaluwasan, dili makapadayon tungod sa kaibog sa kalibutan. Okay, mangita na po kog mga diskusyon diri. Kinahanglan nakakunik tayo palagi sa puno. Munang kinahanglan. Ang ato bang aral, yung aral natin, galing ba sa Kanya? Lahat bang ng aral ng simbahan, aral ng ating Panginoon? Ang tanan bang gitudlo diha sa simbahan, mga pagtulunan ba ni Jesus? Kung imong lantawon ang mga gipangwali karon sa simbahan, ang uban gani wala na ginas Biblia. Mauna nga ang mga tao, mga kaigsuonan, wa gyoy gikambaagan pod sa Biblia.
Pero bless kayo ka nga naminaw ka sa programa na kay makatunan sa Biblia. Kung naa kay makatunan sa Biblia, nagpamatuod nga gihigugma ka sa Dios. Giatiman ka sa Dios. Okay. Juan 15, ako ang matuod nga punuan sa paras, og ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga. Kanang sanga nga gisgutan diha, kita na. Ikaw na nga nagtuo og mindawat kaniya. Kinahanglang mamunga ta. Kinahanglan makit-an ta sa amahan nga mamunga. Di mampunta mamunga kung di ta magpabilin. Unsa may mga ilhanan nga nagpabilin ta ni Jesus. Mauna nga dagahan kay mga pangutana, mga kaigsuonan nga kinahanglan gyud ang tubag nga naa sa Biblia. Dili kay naamagoy mga tubag, mga kaigsuonan nga opinion lang. Mura bitaw kasagaran sa opinion, mga kaigsuonan, kasagaran mo pabor magyud na sa simbahan, di magyud na may tabong dili mo pabor sa simbahan. Pero kang tubag, mga kaigsuonan, nga naa gyud sa balaang kasulatan, ikaw ug ako siguradong matinawan. Diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko dinhi na kita na sabtan nato nga doon na gyud mga tao nga naluwas di day makasulod sa gingarian sa Dios. Kinsa man di ay makasulod. Ang giklaro diha sa atong gibasa ang nagpabili ni Jesus. Ang nagkinabuhi sama sa pagkinabuhi ni Jesus. Maunay ato ang paningkamutan nga samtang buhi pa kita. Atong makatunan ang unsa may gipakita ni Ginoong Hesus nga mga buhat. Pero unsaon po nato pagkaton kung wala ta magpakabana? Unsaon po nato pagkaton kung mismo kita walay kadasig? Dili nato ablihan ang atong nahuna ug ang atong kasing-kasing sa pagtuki niini. Dili mangyud tanang tao nagpakabana sa mensahe sa Dios. Pero bless kaayo ka nga nakadungog ka ni ining klase nga mensahe kay ako nagtuo dunay plano ang Dios sa imuha aron ka makaalagad kaniya. Kay ang giklaro sa Biblia, mga kaigsuonan, gipatasan sa Dios ang iyang pailob. Kay di siya gusto nga dunay tao nga malaglag. Dunay usa ka taong malaglag. Bisag unsa pa ka makasala ang tao, gitagaan nag-chance sa Dios nga mabag-o. Bisag unsa pa ka pula, bisag unsa pa ka itom, bisag unsa pa kini kabaga kadaghan ang sala sa tao, kung sa iyang kasing-kasi kung nauna, dawato niya si Jesus. Iyang ikinabuhi ang mga pagtulunan ni Jesus, magpabilin siya ni Jesus. Mga igsuon ko sa Ginoo, siyang number 1 nga makasud siyang gingharian nga walay katapusan. Amen, Pastor. Bless jud ko kay nagbuhat og nagsunod sa sigpit nga dalan ang akong giampo nga mahimo kong panalangin sa akong pamilya. Wow. Gikan ni Romilita Bugais. Kisa pa na mga pangutana din eh. Si Jocelyn Oliger ang nagpa hanggang wakas. Ang nagpatuloy hanggang wakas, siya ang maliligtas. Tagalog na ni. Mauna, mga kaigsuonan, usa sa angay natong tagaag pagpakabana. Moingon ganitang tagaan pagpakabana, tagaag bili. Tagaag kabugaton. Walay lain ang pagtuki sa gitawag kamatuoran. Kay dili tanang kamatuoran, kamatuoran. Kay ngano man, si Satanas mogamit og daw kamatuoran. Mauna nga ang tinuod nga kamatuoran
nga imong madunggan diin ikaw gisangyawan ug ikaw mo'y nagsangyaw sa pulong gitawag kamatuoran, siguruho nato nga naabas bala ang kasulatan. Mga pagtulunan ba kini ni Hesukristo? Mao ba kini ang iyahang gitinguha nga makatunan sa mga tao? Kay mao nay tinuod nga kamatuoran. Og ingon ang Biblia, asa gani ang kamatuoran na ang kagawasan. Buti pasabot, ang tao nga naanas kamatuoran diha kang Kristo, wala na gyud magbisyo. Wala na gyud magbuhat og dili maayo atubangan sa Dios. Nasubo lang ko mga kaigsunan, dunay usa ka nisod sa amo ang team nga usa ka pastor nga nagdala na kunog tulo ka simbahan, duha ka simbahan, nagsige na kunog wali, nagsige nagtudlo. Unya ang eksplanasyon, kinahanglan mo simba gyud ta kay makasala raman ta. Mao bitaw nang mo simba gyud kuno ta kay makasala ra lagi kuno ta. Kuamoy pagkalayoan na gyud ani. Kanong nanudlo pampud noon eh. Muna nga usas sa ako ang nasabtan diha sa Biblia. Usas makapasaag sa kinabuhi sa tao ang mga magwawalira. Kay dili tanang magwawali gitudluan ka og insakto nga naa sa Biblia. Munang diri sa atong programang pulong mo kinabuhi ko, uban sa tanang mga FM station nga nag-hook up ni ini. Sultihan ko kamo. Dasigon ko kamo. Kung dunay nagwali ninyo, basaha gyud sa Biblia. Labi na kung maghisgot og doktrina about salvation. Unya, ayaw basaha og dawata sa mga verse to verse lang. Dapat kinatibuk ang mensahe sa Biblia mo'y imong masabtan. Kay kung pilara ka bersikulo mga kaigsuonan ang mga kutloon unya imo dayong tuuhan, masaag ka. Si Merlinda Samyaw tinuod jud na pastor. Ingon diri, maluwas kato radyod ang nagtuman sa kubuton sa atong Ama, Ginoong Hesukristo. Tinuod gyud na. Sister Teresa Taganas, mayong gabi pastor nindot jud magsigi ko paminaw sa pulong. Hayahay ang akong kasing-kasing pagkanindot gyud. Pertig yung hayahaya. Salamat kayo nga nakapahayahay yun ang atong programa sa imong kasing-kasing. Si Geraldine Dungguan Maodyod Pastor. Amin. Si Merlinda Samyaw Relabo, Pastor, ang ako gipangayo kanunay sa Ginoo katong buhi ko nga maapsan sa Ginoong Hesukristo. Kana jud ako gipangayo sa Ginoo nga buhi. Si Jesus dunay ang Biblia dunay mga giingon diha nga ang tao nga nanas Ginoo mamatay man siya og buhi, importante naas Ginoo. Si Alvin Torion kanang good work equal salvation, okay ra na pastor. Good work equal salvation. Di gyud mahitabo sad mga kaigsuonan nga bulago nimo ng salvation o good works. Di gyud na pwedeng mahitabo. Sultihan ta mo mga kaigsuonan, gibulag man gud ni God. Preha aning kanay bitawng bautismo o kaluwasan. Ilamang yung gitinguha nga bulagon gyud nila ni. Nga walay labot ang bautismo sa kaluwasan. Unya ang uban sad dili pwede nga na kay kaluwasan nga wa ka agig bautismo. Gawas kung gilangsang ka apil dito sa panahon nga gilangsang si Kristo. Kaning good works og salvation di gyud na pwedeng bulagon. Di man gyud pod mahitabo nga naluwas ka unya wa gyapon kay bahayong binuhatan. Dili gyud na siya magbulag.
like gud sa pamilya. Di gyud mahitabo nga matawag nga pamilya way asawa. Nagyo nang bana, naapo nang asawa, nagyo nang mga anak. Mahimo daing pamilya nga ang tao nag-inusara. Mga igsuon ko sa Ginoo, naamanggoy mga eksplanasyon nga gusto sa tao nga bulagon. Di man na pwede nga equals. Dili na siya mao ang gidiskusyon di as Biblia. Tao ra may gadiscuss god anang good works equals salvation. Tao na may gadiscuss ana kanang kung imong tan-aw na siya Alvin Torion Abilianosa, usa na ka klaseng opinion nga namugna sa tao nga gisakyan pud sa mga tao. Pero kung imong lantawon ang Biblia mga kaigsuonan, di gyud na pwedeng magbulag kanang maayong buhat og ang kaluwasan. Moingon sila nga dili importante nga magbuhat kag maayo aron ka maluwas. Dili gyud na mao ang gidiscuss des Biblia. Di gyud na mao. Opinion na siya sa tao. Kanang moingon ang uban nga dili kinahanglan magbuhat kag maayo aron ka maluwas. Kay mura ba og gitagaan nimo ang tao og kadasig nga magpakasala ba? Importante na luwas ka, okay na. Mao na nga sa Bible school pa ko mga kaigsuonan, ang usa sa nakig-sharing nako, nagpangumo naman niya alas 12 nas gabi dako ra bang tao. Kay mo insist yun siya nga doon na lagi naluwas nga walay maing buhat. Kay ang kaluwasan di gyud na makuha sa maayong buhat kung di gyud na mao ang diskusyon sa Biblia. Magbuntag na lang gyud ta ani, di gyud ko muuyon ana. Gawas kung gilangsang ka dito sa cross, naghinulsol na ka, kana ganing pog hinulsol mga kaigsuonan. Si Jesus ray makahukom ra gyud ana. Ngano man si Jesus ra may makatugkad sa kasing-kasing sa tao. Kay naabay naghinulsol mga kaigsuonan, naghunahuna, nagliraw-liraw. Ha? Mao na nga si Jesus ang Dios, si Jesus og ang Dios ra gyud mo'y makahukom ana. Kana bitaw ang tao nga naghinulsol, tinuod nga tao nga naghinulsol kanang makakita ka nga tao nga hinulsol. Unsa may reaksyon sa taong naghinulsol? Pasaylo ako, di na ko mubuhat, di na ko musob. Na pasaylo, naghinulsol na gyud ko. Pero kabalo ba mo? Makakita kag tao nga inana nga reaksyon niya, naghinulsol na gyud ko no? Di gyud ta pwedeng hukom. Si Jesus ra og ang amahan ra. Ngano man? Di gyud ta kakita ni masayod sa ilang hunaw kasing-kasing. Pero ang Dios nasayod. Mao na nga si Jesus rang makaingon karon dayon adto nakas paraiso. Daghang kay mga tao nga makakitag nagtaong naghinulsol o niya minto umidawat mayon na kani langit ani. Di man ka si Jesus. Ako di po ko si Jesus. Di po ko Dios. Diha sa Biblia giklaro kitang tao nga dili Dios wa tay katungod sa paghukom. Malangit ba nagmaimperno? Ang giklaro ras Biblia, samtang buhi pa ka, ayaw ibulag ang maayong buhat, ayaw pagsalig sa gitawag salvation. Maunay klaro gyud sa Biblia. Usahay manggod ang mga diskusyon sa ubang mga tao. Mura bitaw kanang naigipaboran nga bersikulo, pero ang ubang mga bersikulo gipukan sa gipaboran nga bersikulo. Mura gigamit nila ang bersikulo pagpukan sa maong bersikulo. Sa ubang mga bersikulo di man na mao. Dili pwede nga magkat-on ta sa Biblia og barugan nato ang ubang mga bersikulo sa Biblia aron ikontrapod sa bersikulo pod nga naa sa Biblia. Mauna nga ang uban mga tao gustog debate.
Pero diris atong programa mga kaigsuonan, ang gidawat dinhi, ang gi-explain ni Apostol Pablo, walay kapuslanan ang pakiglalis. Kay wala tay mabuhat, wala tay madawat nga kaayuhan. Kung imong lantawon kanang debate mga kaigsuonan, maghinambugay, muna diri sa atong programa since sa 2015, 2014 kung nag-start sa radio ministry. Dunay mga tao nga ganahang kanang mag-sharing. Nya butang agtima. Akong pangutanon sa may ending ani. Unsa man ending, magtinabangay ta or mag-ija-ijahay na. Kay kung nangandoy ka og nangandoy sad ko nga ang ending magtinabangay, nganong iagi pa magdebate? Di na kinahanglan na ang ending nato, ang atong ipaningkamutan nga magtinabangay, magbuhat tag maayo mga kaigsoon na mo bitaw na niingon sa Hebreo 3:16, ayaw kalimot pagbuhat og maayo og pagtinabangay kamo kay mao kini ang halad nga makapahimol sa Dios. Okay. Naay giingon kanina, good works plus salvation. Kung mubasa kog bersikulo nga dunay mga tao nga nagtuo, dunay mga tao nga naluwas, gigantihag kinabuhing dayon tungod sa mayong binuhatan. Mao na nga diha sa Biblia, kining Biblia nga akong gigunitan mga kaigsuonan alang sa mga listener, naagi tay Biblia dinhi, daghang kay kog Biblia diri. Lain ra akong Biblia diri. About doktrina mga kaigsuonan ako gyud nang gitunan. Na ay mga simbahan nga naggunit ras usa ka klaseng doktrina. Pero diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang tanang klaseng doktrina nga nas Biblia maoy gi dawat. Kay doon naman go'y mga doktrina about salvation, faith alone. Pero dili na mahitabong na akay pagtuo kung wala ka mabago. Munang about salvation, kinahanglan na akay pagtuo, na akay repentance, o niya nabago ka, giangkon ka sa Dios. Kay naama sa Biblia nga na kay pagtuo pero di ka angkonon sa Dios. Mao bitaw na niingon si Jesus nga dili tanang magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarayan sa Dios. But ipakita diha na ay mga taong nagtuo pero dili di ay kaila ang Dios. Pwede ko mo request kanta Pastor Langit, makalangit saad sa Dios. Gika ni Girly. Asa ko nang gikaingon hangyo rasad ko nga ang mga awit unya lang usa kay hapit naman po ang atong oras. Si Jocelyn Oligar, matod pa, glory to God Pastor. Same lang kayo ng pastor namin dito. Wow, salamat kayo no. Sa pareho ra gyud kunomi og tinudluan sa ilang pastor. Ipangumusta ko sa imong pastor, Sister Jocelyn ha. Ipangumusta ko. Sinida naro tamba nindot gyud ang pulong sa Ginoo. Nga giwali nimo Pastor Gideon. Salamat. Okay. Pastor, ang pangalan sa among pundok Bride of Christ. Ganahan ko ani nga pundok kay gibawal jud ang tanan. Kani nga pundok ako gipangita sa ako kinabuhi. Okay, salamat pa, salamati ang Ginoo nga naa ka diha nga pundok. Importante nitubo ka, nihamtong ka. The word nihamtong bisang mga pagsulay nagpabilin gyapon kang milhawtay. Matod pa maayong gabi Pastor, nindot yun ang pulong sa Ginoo. Amen, amen. Pastor, asa kadapit diha sa school? Naar ko diha sa Cebu. Diha sa Talamban, diha sa Mandawi. Amen Pastor, pero dili sa mga dagko nga mga Bible school. Wala ko mo sud sa mga dagkong Bible school nga mga dagko man pugbayad. Nara ko sa gagmay. Kagagmay ran pugbayad. Madala ra maghangyo. Amen Pastor, luwas na jud
kay naingon man siya nga Juan 14:1, salig taniya di ta balibog magtuo taniya. Kana kung magpabilin ka nga nagsalig. O niya mga ragyod tagtabang sa Ginoo nga tabangan ta nga magpabilin dihas pagsalig. Ana ragyod ha. Ana ragyod. Dili ta manghinambog nga luwas na ta. Di gyud ta angay manghinambog mga kaigsunan. Dapat kanunay natong ibutang sa tong nahunag kasing-kasing. Kung wala si Jesus, wala tay mahimo. Bisan unsa pa kadaghan ang atong simbahan. Bisag unsa pa kita kailados kalibutan. Kung wala si Jesus, wa gyud tay mahimo. Buti pasabot, dapat mabatasan na nato sa tong kasing-kasing nga magpabilin ta kang Kristo. Dili jud ko pastor ang magbuhay ng dili jud pastor ang pagbuhay ng maayo maoy makaluwas kundi yaon lamang midawat ni Jesus. Di man pud mahitabo nga kana na pulong pagdawat mao nay buhat nga maayo. Di man pud ka moingon nga nidawat ka ni Jesus nga kutubras istorya. Ang pulong midawat mga kaigsunan kung imo nang tun-an sa Biblia, ang pulong midawat duna kay nakatunan. Duna kay naangkon. Di man po na imahinasyon lang nga naangkon na nimo si Jesus. Unya ang batasan simang. Makatunan ba nimo ang batasan ni Jesus sa imahinasyon lang? Makatunan nato ang batasan ni Jesus kung ikinabuhi nato ang unsay sulat sa balaang kasulatan. Mo na kani mangong ubang mga diskusyon mga kaigsunan na magoy mga diskusyong tinapulan. Imahinasyon lang ba? Dili jud pastor ang pagbuhat ng maayo maoy makaluwas. Dili jud ang pagbuhat kunog maayo may makaluwas. Okay. Ari kuno ta sa Juan kapitulo wala bay labot. Ang uban manggod nga wala lagi labot ang buhat nga maayo. Kanang i-separate yun ba? Sa ato nang gikaingon di lagi na pwedeng bulagon. Juan 5, ari ko Juan 5. Juan 5:29. 29. Unsay giingon diri? 28 kusogod. Ayaw ka mo kahibulong kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog. Ang moingon, ang ubang pong diskusyon ani mga kaigsuonan moingon kato mga taong wala pa mo tuo mo to'y patay. 29. Og manggula sila sa ilang lubong kadtong maayog binuhatan mabanhaw og mabuhi sa dayon. Sa may buot ipasabot diha makabaton og kinabuhing way katapusan. Og kadtong daotag binuhatan mabanhaw apan silutan. Pangutana, wala bay labot ang maayong binuhatan sa panahon nga ikaw luwason nas katapusang hukmanan? Mao nay kuyaw mga kaigsuonan. Katong giingon sa Episo kapitulo 1, kapitulo 2, 8, 9, mga kaigsuonan naagyoy mga wa gyud maapsi diha. Amin, tama gyud ang pulong sa Ginoo pastor. Dapat dili ta maghukom sa uban para dili pod ta hukman sa Ginoo. Nganong dili ta kahukom mga kaigsuonan? Wala lagi ta di lagi ta kita sa kasing-kasing sa tao. Ang Dios ra gyud. Mao bitaw na nga si Jesus ra gyud nakahukom atong tao nga nagbitay dito sa cross. Siya ramang gyud na authority. Siya ramang gyud makakita sa huna-una sa kondisyon sa kasing-kasing. Ug sa tao, daghang kay mga taong nanghilak sa pagsimba mga kaigsuonan mo ingon day ng mga tao kana na ang nagpresensya sa Ginoo. Sure ka? Dili ta nang naghilak na presensyahan. Mauna nga, ang Dios ragyod mo'y makahukom. Ang ato ragyong Dios mao ragyoy makahukom. Gini naro mamites
may iba pastor sa verse sila kumukuha pero hindi ginagawa, at may iba naman ng verse sila kumukuha, ginagamit para mapatuo nila ang tao. Kaya pinakamaganda magbasa ng Biblia. Di ba? Gikan ni Sister Jeannie, pinakamaayo gyud nga mobasa gyud ang Biblia. Muna nga ang gipadayag kapitulo 1 bersikulo 3, bulahan ang tao nga mobasa ang Biblia. Munang diri sa to programa, gidasig ka nga mobasa gyud kag Biblia. Tagaig panahon sabtang buhi pa. Hatagig higayon ang Biblia nga mabasa nimo ni. Sultian ti ka daghan kay kang makatunan. Unya mao ni magdala nimo kalipay, mao ni magdala nimo kalinaw sa bisan unsang klaseng sitwasyon nga imong masinatian sa pagpuyo nimo sa kalibutan. I'm watching Imbayawan City gikan ni Ignacia Gabas. Salamat kay ampingan mo sa Ginoo diha. Pastor, ngano na may time na magbasa og Bible ang tao bation magduka? Unsa may buhaton? Adi matulog ka. Kung mubasa gani kag Bible nga magduka, tulog daan. Siya rog inigmata nimo, duka gyapon. Mubasa po kag Biblia, hago na kaayo. Ayaw hago ang imong lawas. Kay nganong kasagaran nga magduka, magbasa sa Biblia mga kaigsuonan, kay mo relax magud ang imuhang lawas. Mo relax ba? Bisag di ka magbasag Biblia, pag mo relax na imong lawas, budok ka gyud ka. Dili na tungod kay nagbasa kag Biblia. Kung mubasa ka mga kaigsuonan nga mubasa bitaw ka, bisag dili gud Biblia unya ni-relax na imong nauna, muduka ka na oy. Dili na rason nga nung ang Biblia makaduka. Kung mubasa gini kag Biblia nga duka, itulog, dahil inigmata, isa ka mubasag Biblia. Siya rong duka pa ka. Ana lang akong tubag. Si Pops Jilon Mingito Garces, diri ko ganahan maminaw kay nagtudlo sa kamatuoran, kompleto ang pagtudlo diri pareha. Dili okay na. Ay lang na dili na to ikumpara ato sila. Pastor, unsay pasabot anang pulong sa Ginoo Juan 10:30? Ako ang akong amahan usara. Wala na magpasabot mga kaigsuonan nga miingon pod si Felipe nga miingon si Jesus. Wala ba ka kita nako? Ang nakita na sa amahan. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, kasagaran manggod mga pulong ni Jesus na ay mga lahom nga mga mensahe. Na ay lalom nga mga kanabitang buot ipasabot. Kanang si Jesus, miingon siya nga, ako og ang akong amahan, usara. Kay daghang kay siyang mga bersikulo, nga wala siya muanhi sa iyang kaugalingon, kundili sa nagpadala kaniya. I hope, diha palang daan, imo na nang masabtan, nga si Jesus, wala siya magdala sa iyang kaugalingon, kundili sa mga, sa nagdala kaniya, or sa nagpadala kaniya. Di yun mahitabo mga kaigsuonan nga si Jesus, siya rapod ang amahan, siya rapod ang espiritu. Kay mahitabo man kung inana na ang tinuod nga kahimtang sa Dios mga kaigsuonan. Libog na diha sa pag-abot sa bautismo ni Jesus. Kay pag-abot sa bautismo ni Jesus, dunay tingog sa amahan, samantalang ang anak na as tubig. Dunay espiritu nga mikunsad dias abaga ni Ginoong Hesus. Migtugdon daw sama sa salampati. The presence of the Holy Spirit. So separate yun siya. Ang amahan tuwa sa langit. Ang Holy Spirit pwede siyang mo kunsad sa nagalain-lain, sama sa hangin, sama sa tubig, mo kunsad sa sama sa mga mananap o sa kinabuhi sa tao. Kay espiritu man siya. Now, kanang pulong Juan 10:30, ang gipakita ni Jesus diha, ang amahan o ang anak usaray mga buhat. Nagbuhat si Jesus dili sa iyahang katuyuan, kundi dili sa amahan.
Kung ang amahan gusto kang luwason, mausad ang anak gusto ka niyang luwason. Bot ipasabot, nagkahiusa sila ba? Usara gyud ang iyang pamaagi, usara ang ilang katuyuan, usara ang iyang mga plano. Mo nang Juan 10:30. I hope na amoy nakuha diha. Si LC Aradasa, ikinabuhi gyud pastor ang pulong sa Ginoo. Apilan sa buhat. Di pod mahitabong apilan. Ako aniha, Sister LC Aradasa, kay kung miingon tang apil sa buhat, pwede siyang ibulag. Di man ni pwedeng ibulag. Ikinabuhi gyud pastor ang pulong sa Dios. The word ikinabuhi, mauna nang buhat. Dili kay apilan sa buhat. Muingon kani kang ikinabuhi, mauna nang buhat. Ayaw na isumpay apilan sa buhat. Ikinabuhi gyud ikinabuhi gyud pastor ang pulong sa Dios. Mauna na ibuhat. Ayaw na sumpay og apilan sa buhat. The word ikinabuhi, mauna na ibuhat. Dili man na maingon ta nga ikinabuhi niya, wag gyud buhat. Salamat kaayo. Ang uban man god nga teaching, ang makaluwas ang pagtuora, wala na ilabot ang maayong pinuhatan. Di lagi pwede nga nagtuo ka nga way buhat. Di man na pwede. Di gyud na pwedeng bulagon. Ang uban bulagon man, ilahara na, pero kang sa Biblia wa gyud na bulag. Di gyud na pwede nga ang pagtuo bulagon na sa buhat. Kay di man na mahitabong mabuhi ang pagtuo kung way buhat. Mao nay giklaro sa Biblia, ha. Kay diri sa ato ang programa Klarohay ra gyud ni diri. Dili lubugay ni dinhi. Jocelyn Oliger, tama talaga pastor. Kasi simula nung lagi akong nakikinig ng mga wali sa pulong sa Dios, na wala ang anxiety ko. Wow, salamat sa Ginoo. Kasi pinaghahawakan ko ang kaniyang mga salita. Nagbibigay ng lakas purihin ang Diyos. Iba talaga pag nasa atin ang presensya ni Jesus. Wala siyang katulad. Pwede na ako ning Bisayaon. Sakto gyud na pastor. Kaysa sinugdanan sige ko og paminaw mga wali sa mga pulong sa Ginoo, nawala ang ako ang kanang kahadlok. Tungod kay gigunita nako ang iyahang mga pulong og naghatag siya kanako kusog. Dalaygon ang Dios. Pinasahi gyud kung naa nato ang iyang presensya. Wala gi kapariha ang Ginoo. Wow, salamat sa Ginoo. Good evening pastor from Gihulngan, si Baho de la Cruz, si Yams Roligi. Matot pa maayong gabi pastor, nganong na amay simbahan nga na ay rebulto na abana sa Biblia. Naagyon na sa Biblia. Maubinaw na niingon ang Biblia nga ayaw mo pagbaton og larawan. Depende po na sa panahon. Sa panahon ni Moses, doon ay mga panahon nga si Moses gipagama og rebulto. Katong rebulto sa bitin. Katong kirubin. Time to ni Moses. Pero pag abot sa time ni Jesus, wala na kay makit-an diha nga dunay simbahan nga gitukod o simbahan nga gidumalas mga apostoles nga nagdala sila rebulto or sa mga nagprosesyon sila rebulto. Tungod kay giklaro diha nga ang Dios nga dapat simbahon, ang Dios dapat alagaran, sa Juan 4:23-24, ang Dios Espiritu, busa ang magsimba kaniya, magsimba diha sa Espiritu ug kamatuoran. Okay, salamat pastor, mga pulong sa Ginoo. Alas 9:51 na. Ang ato karong panag-uban mga kaigsuonan, pinasahi ni siya tungod sa mga pangutana. Pero kung naapay gyud mga pangutana, ugma nga
ato ang live mga kaigsunan, pwede ra gyud nato nang matagaag pagtagad. Kakaron mga kaigsunan, wala nako ma-entertain ang mga awit makalangit nga mga gi-request diri sa ato ang programa. Gika ni Roger Magi, amin pastor, samarana sa gugma. Kung gugma dili makita sa buhat, kini ang gugmang patay. Sa diretso nga pagkasulti, wala jud siya'y gugma. Ingon ana pod ang pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Dili lagi pwede ang pagtuo bulagon ang buhat. Kung gibulag na nila pero sa Biblia di na mao gipakita. Mao na klaro nga tin-aw nga pagkaistorya. Kasama ang mga anghel na nagsisaawi. Nung nang propeta ay may lakala sa lahat ng mga bansa. Salamat sa pulong sa Ginoo Pastor gikan ni Ilse Aradasa. Si Kadios ihay ba ni? Mayong gabi Pastor, watching from Palali, Mabini, Davao de Oro. Handa na ba ka? Andam na ba ta? Si Jocelyn Oliger matud pa, salamat Pastor Gideon, God bless you, tibok nimong pamilya. Naay mga teaching mga ubang mga magwawali nga gusto gyud nilang bulagon kining pagtuog buhat. Ang Biblia na nagpakita nga di gyud na pwedeng magbulag. Na kay pagtuo, do na gyud kay buhat. Si Jesus daghan kay isang mga sambingay. Giingnan niya ang mga tao nga mga nagtuo niya. Lakip ang iyang mga tinun-an, ha? Unsay gisulti ni Jesus? Dunay usa ka amahan nga dunay duha ka anak. Mingon ang amahan ngadto sa ihang magulang anak. Dong panguhag paras kay murag gahi-gahi na gyud ka kay magulang gud ka. Panguhas paras, ingon ang anak, "O tay, himan-himan wala manguha." Pangutana. Kay nakamatikod ang di pa pangutana. Nakapangitikod ang amahan nga wala man mo kuha ang iyahang magulang nga anak. Gisugo nako nga manguha og paras ni tando wa gyud mo kuha. Ari siguro ko sa kung mga kinamanghurang anak. Dito ang amahan. Dong, kuha dito og paras dong. O niya, ingon ang anak, dili ko tay, ibalibad ang anak. Pero himan-himan, nakaamgo ang anak, nanguha og paras. Ngotana, kinsa man ang mintuo. Kinsa man ang mintuman. Kinsa pod ang mintuo. Anak lang. Imong anak mga kaigsunan, imong suguon, na kay duha ka anak. Kanang panguha og kumpay dong, giingnan nimo ang imong magulang nga anak. O tay, pero nabuntagan na lang ang imong anak. Ang imong anak, ang imong kabaw, napas mo na gyud. Wa di ay makumpay. Nakamatikod ka nga wa magyud di ay pangkuha ay kumpay sa ko ang kinamagulangang anak ang kabaw. Napas mo noon ni akong kabaw. Dito kas imuhang kinamanghurang anak. Nimbalibad. Himan-himan nanguhag kumpay. Pangutana, kinsa man sa anak nimo nga mintuo? Kato mintando or kato ni balibad apan mi buhat. Ha? Mao na nga unsa may imong ikasulti sa anak nga magulang? Wa gyud ka matuo day ha? May pato imong manghod, ni balibad pero mituo. Na ba?
Muna mailhan mo ang tinuod nga pagtuo, di lagi na pwedeng magbuwag ang buhat. Pastor, napun-an nasad akong kaalam bahin sa pulong sa Dios. Gikan ni Sister Teresa. Si John Miles, good evening Pastor, salamat sa Ginoo nakapaminaw ko sa mensahe sa Ginoo. Salamat sad sa iha ko nga gihikap sa pagpaminaw sa iyang pulong. Pinaagi sa imo ang pagbasa. God bless. Pastor, lakip sa imo ang pamilya. Okay. Mga tutas mga pagampo mga kigsuonan, kay oras na gyud nga mamahulay ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa mga minuto diin kami nakadungog sa imo mga pulong, nagisgot sa mga pangutana, may kalabutan sa imo mga mensahe sa Biblia. Salamat o Dios nga dunay mga butang nga kaniadto wala na mo mahisabti apan sa among panag-uban karon kami nalamdagan og natin-awan og daghan mi nakatunan nga mga pulong nga gikinahanglan namo nga ikinabuhi sa kalibutan. Bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga naminaw na mati nga ang ilang mga nakatunan imo silang tabangan sa pagtipig ug pag-apply pagkinabuhi nini samtang do na pay panahon. Salamat o Dios nga imo kaming gidasi Ginoo sa pagkinabuhi sa imo mga pulong. Dili na mo may kinabuhi ang imong mga pulong kung wala mi madasig sa pagtuki ug pagkat-on niini. Busa amahan, tabangi kami nga mas madasig pagyud kami sa pagtuki ug pagkat-on sa imong mga pulong kay wala mi ikinabuhi kung wa mi nakatunan. Tabangi kami, dasiga kami kay wala mi mahim kung wala ka. Among isalig na usab ang among kinabuhi samtang kami mamahulay mga tulong. Dalaygon ka nga Dios nga mo'y magaban magaproteksyon sa among pagpamahulay. Din ang imong presensya maghatag namong katagbawan, kalipay. Og salamat o Dios nga magmadaugon kami og kanunay kami nga naas kaluwasan tungod kay ikaw man ang Dios nga mong ilagaran. Mo'y mag-uban sa tibok gabi nga kami mamahulay. I-bless Ginoo ang tanang mga amahan, tanang mga inhan, tanang mga anak nga mahimong matinud-anon og kapiyalan sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga walay laing mahimaya sa among kinabuhi kundi ikaw nga nag-umol ug nagbuhat niini. Busa among isalig mitugyan diha kanimo ang among kinabuhi. Kay wala mi mahimo kun wala ka. Guniti kami, ubani kami, proteksyon ni kami. Ayaw itugot nga dunay mga katalagman kadautan nga mahitabo masinatian sa among pagkatulog. Inoon ang kaluwas sa kalipay kalinaw pakigdain oy among masinatian. Padayon ka makigsulti ka namo sa among pagkatulog bisan sa mga damgo. Salamat o Dios nga sige hapon magtudlo ka kanamo. Bless Ginoo ako mga kaigsonan nga nakadungog sa mga pulong nga amo karong nabati. Dalaygon ka nga Dios nga magatapang kanamo sa pagtipig ug pagkinabuhi. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Okay, amen. Kini yung igsoon Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato ang programa mga kaigsuonan, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan nga naghatag ka nato og mga mensahe diin atong nakatunan ang mga butang nga gikinahanglan natong madunggan. Bye-bye and good night. God bless. Next nato nga live ato nang ipadayon ang unang Korinto kapitulo 8. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdahi, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus ang mong Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi. Kanimo lang Jesus, ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi. Kanimo lang ihalad na ang tanan,
itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Hesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo